Sa iyong biyaya, ako ay namamama. Sa iyong kalinga, panganib ay di banta. Sa pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Praise the Lord! Kumusta? Amat kayo sa Ginoo. Alang sa pagtahod sa pulong sa Ginoo. Ato ablin Deuteronomio kapitulo 28, versikulo 3 ngadto sa 6. Praise the Lord. Nindog ta igsoon, tahuro na to ting pulong sa Ginoo. Deuteronomio o Deuteronomy 28. Hallelujah. 3 mga kaigsoon gisugdan dinhi sa 3 paingon sa 6. Ingon sa ni panalangin niya ang inyong kalungsuran o kaumahan. Panalanginan kamo sa Ginoo og daghang mga anak, daghang kahayupan og daghang abot sa yuta. Panalanginan niya ang inyong mga abot o mga pagkaon. 6. Panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Hallelujah. Mag-ampot tas Ginoo. Ginoo, salamat niining orasa. Salamat niining nga kabuntagon. Salamat Ginoong Dios kay ikaw ang Ginoo nga dunay plano sa among kinabuhi. Og nindot nga plano alang kanamo. Og salamat kaayo nini nga kabuntagon sa imong alagad imong gamiton karon. Ikaw Dios manulti unya imong gayran kanunay ang imong alagad. Dili ko manultis kau galingon kun diligikan gyud sa imong mando sa imong tabang. Salamat Lord Dios nini mga katawhan kini karon dinhi. Excited ug sincere gyud nga naminaw sa imong pulong. Ako nagampo Dios kay imong panalangin ang gikan sumata batan-on ngadto sa laming hamtong ining oras. Makasalot ug magadawat muli ka malipayon, muli na mabalon ang imong panalangin. Amo kang gidayon Ginoong Dios ug amo kang gipasalamatan sa pangalan ni Jesus nga nasaretnon. Amen o amen. Hallelujah. Lingkod tigsoon, lingkod ta. Mao ni siya usa sa mga butang nga atong mabantayan ug atong mahibaluan mga kaigsunan nga di gusto sa Ginoo nga imo ning masayran. Gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga gusto niya nga imo ning maangkon, imo ning madawat. Gusto bakas panalangin sa Ginoo. Ina kong tapat. Salamat igsoon na nagkita ta, nagpangilani nga panalangin sa Ginoo. Oh, daghang kay mga tao nga hindi nakakita nimo. Daghang kay mga tao karon mga kaigsunan tungod sa Pasko, tungod sa bagong tuig, dana tuwa sila sa laing dapit na. Dumdumi mga kaigsunan nga grabe kaayo ang trabaho sa yawa. Tinuod yun na ang trabaho sa yawa to kill, to steal and destroy. Inumdum siguro mo, nakadugog siguro mo balita sa TV. Nakakita siguro mo usa ka pulis nga nagipatay og inahan og anak. Badili na general nga ato tanawon sa tanan nga mga kapulisan. Nga dili na to tanawon nga kuno sa color nila. Ato tanawon nga daghan kay buutan ng mga pulis. Nabot pasabot mga kaigsunan kana nga mga buutan nakadungog na o nakakita na sa pulong sa Dios. Naway tinuod mga kaigsunan kay taong aburido, ang taong gani nga mahimong, ang taong gani dautan wa gyud nakadungog og pulong sa Ginoo. Amo gini realidad, amo gini tinuod. Balini nga kabuntagon mga kaigsunan usa sa pulong sa Ginoo, provisional blessings. Usa sa mga pulong sa Ginoo mga kaigsunan nga nagsulti dinhi sa panalanginan niya ang inyong kalungsuran. Sa ato pa niya ug asa gani ka ibutang sa Ginoo, ug asa gani ka ipatindog sa Ginoo, usana sa mga butang nga kanang imong lungsod nga imong gitindugan o barangay, puro o unsa mga kadapit nga imong ibutangan, mahimo ng panalangin igsoon. Mahimo ng panalangin sa Ginoo. Tanawa na doon kaniadto mga kaigsunan. Kung sa na imong isulti kanunay, mo'y buhaton sa Ginoo. Kung sa imong isulti kanunay, mo'y buhaton sa Dios. Yung gusto kang panalangin, isulti lang kanunay. Isulti lang kanunay. Ayaw yung pag-doubt, ayaw yung pagduha-duha. Ayaw yung pagduha-duha. Kay maudyon ni ang buhaton sa Ginoo nga diin mahitabo diha sa imong kinabuhi. Ingon ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi sumala sa itong ibasa mga kaigsunan. Ingon siya ang Proverbio kapitulo 16 versikulo 3 sa ingon. Ingon siya, commit to your words to the Lord. Ingon siya, i-commit mo is
i-surrender nimo ang imong trabaho, ang imong buhaton ngadto sa Ginoo. Ngano man, gusto kay panalangin, i-surrender ngadto sa Ginoo ang imong buhaton. Tama ba sa? Itugyan sa Ginoo ang imong panalangin. Kung mulapos ka sa pagtunga ni ini. Ingon sa kuno, mulampos ka. Okay, usa kuno, usa gisulti sa kuno sa Ginoo, paliw ko mo sortido. Usa gisulti. Proverbio kapitulo 16 versículo 3, basi lahi kong bersyon. Kinsa nakabasa, paliw basa. Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw kung mulampos ka sa mga pagtunga ni ini. Okay, ingon ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan, ang imong laraw itugyan ngadto sa Ginoo. Ingay mong dapat itugyan ang imong laraw ngadto sa Ginoo. Kung na kay laraw ron, na kay hunahuna karon, imagine ang maayo nga ang Dios makahimo niya sa pagtabang nimo. Bot pasabot, kana makahimo ang Ginoo sa pagtabang nimo, bot pasabot panalangin. Pero dili gani ta kabalo mo tugyan ngadto sa Ginoo. Dili gani ka kabalo mo tugyan sa Ginoo, kapuyo na lang ka. Madismaya ka na lang. Madiskurahe ka na lang. Matingala ka nga daghan kayo mubaba, daghan kayo mga obstacle sa kinabuhi. Nga di gud mahitabo o di gud ma-realize kanang imong gustong plano. Kabantay mo. Pag naa gani kay plano nga imo ra ka galing plano, dili nimo isabitar ngadto sa Ginoo, dili nimo i-commit ngadto sa Ginoo, mahitabo man tuod pero daghan kaayo pang muaging pagsulay. Pipila din nga nakasinatikag hamugaway nga kinabuhi sa diha nga imong itugyan ngadto sa Ginoo. Pipila din nga nakasinatikag panalangin sa Ginoo sa diha nga imong i-surrender ngadto sa Ginoo imong plano. Sa diha nga ikaw rin una sa imong plano, tanawa ra gud makapoy. Di ba? Kapoy. Nga naman, kay imo ni ang promise sa Dios, mo ni ang saad sa Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan, i-grant niya ang iyang panalangin sa imong kinabuhi sa diha nga imo ning i-surrender ngadto sa Ginoo. Ingon ang Psalms 20 verse 4. Sa gisulti din, palihog ko ba sa palihog? Tanawa. Tagan ka sa niya sa imong gitinguha, ang palampuson niya ang tanan mong laro. Hatagan ka. Amen. Mas mayo siguro, lain na pong version, lain na pong Bible, palihog ko. In English mo, sir? In English man. Ayaw na in English, sir. Kadugo-dugo ng ilong na to, Okay. Palihog ko ni Sir Laning. Sir Laning, come on. 20, Psalms 20 verse 4. 20 verse 4. Ganina, ingon siya dito, ikumitar ang imong kinabuhi. Okay, plano. Tanaw niya. Pagkagan ka ang kaniya sa imong itinguha o palampuson niya ang tanan imong laraw. Hatagan ka sa Dios. Inay mong tapad, hatagan ka. Hatagan ka. Tanawa na nun. Ayaw yung istorya na ikaw ra. Ikaw sa dini, hatagan ka, unta. Ato ning tagakan o pagtagan. Nanong naiunta din Ang unta mga kaigsunan, dili ni siya negatibong butang. Pahaong ni siya, nga diin, huwag ka man kung mahitabo. O nakay buhaton nga tos Ginoo, nakay dibuhat nga tos Ginoo, dili na ni mahimong unta. Amen! Nakupangutan na karoon, napakay dibuhat sa Ginoo. Isimpa mo ka. Niamo ka. Ni mata kay sayo, dili punta kayo imata kay bilar gahapon. Ako bilar kay kong hapon. Ning mata kong alas 3, imedya kay mga rana. Nag-ulan. Alas 5 noon. Kamu din mag-birthday mga kaigsunan, basta kaya lang salamat sa iyong pastor. Ingnalan ko ninyo, pastor, birthday na ko, haranae ko. At tuon yun ka. Pero di po kunin mo ingnon, adi po kumuha nga rana. Ngani, naguna-una kami mga rana ni Sir Arnold. Makamit mo Sir Arnold, kasi wala ko diha. Ang amo man ko diha, na wingon ka kay Basin, wala kayo harana, wala ka dito. Huwag kasi yung malay, kawang ko ikaw, kasi may mata, huwag ka diha. Pagpingon ka na. Dahil kung bana mag-birthday, asawa mag-text, pastor. Ato surprise mo na kung bana, pastor, para malimpay ni. Sigurado yung nara mo din ha, kayo po mag-inap, ayaw nakaw. Si managat na, sampol, managat. Nanginhas, hindi ka kalauna. Bang. Wala niya. Mas mayong ito, kay mo ni mo na, kay mo ko ni mo
balay. Kaya po, tawon ko ikaw, tingkurugan ba kinang mabuntag na tingog? Lagi, buknaw sa katanan. Balik ko. Naiunta din eh. Gisulti din yung unta. Ano man? Anong gisulti din yung unta? Buot masamot ba? Nagduha-duha? Dili? Gisulti din niya, pahaom ba? Kung dili ni butang ang unta, kanawan na to. Kung dili na to butang ang unta. Hatagan ka niya. Sa to pa, nahitabo na. Pero unta pa gani, wala pa mahitabo, kay wapod kay gibuhat nito sa Ginoo. Pero naaga ni kay buhat to sa Ginoo, kining unta, mahimo ni tinuod. Wala pa ka na to, Ginoo. Winner! Woo! Ingon sa gini, hatagan ka unta niya sa imong gitinguha. Pagkalami sa pamalandogon sa Ginoo, pagkalami ang pagpangalagad sa Ginoo, pagkalami kung mangalagad ka tinudanay sa Ginoo, kay naa kay gitinguha ihatag sa Ginoo. Tinguha pa di mo daan, gitinguha pa lang, nahitabo na. Kining gitinguha kining tao Kristohanon, nagtinguha ka pa lang, excited ka na. Amen ba? Yun na po mo. Parehas mo tagmabati Kristohanon. Kining Kristohanon na kinabuhi, wapaganay mahitabo ang kadato, nagkalipay na. Kumusta? Wapaganay na hitabo, pwede nang lipaya. Kung imo nang isulti kanunay, inanay ni mahitabo nimo. Nga naman, i-process na sa ditong kinabuhi. Ay, kung tinudon ka sa Ginoo kadako, wapoy siguro di na kamusimbaran. Wapoy siguro magbuot kag pastor. Ayaw ko walihi, video kiha. Ayaw ko walihi o salaha. Wapoy siguro magbuot ka ng pastor. Di ba? Datuon ka. Pero inanay gani nga kadato, inanay gani nga kauswagan, kaya ingon ang Bible, ingon ang pulos Ginoo, hatagan ka unta niya sa imong gitinguhan. Sunod nga passage, o palampuso niya ang tanan nimong laraw. Duha ka version, gisulti din nga professional blessing o professional blessing nga buhaton sa Ginoo nimo. Ingon siya, hatagan ka niya sa tanan nimong mga laraw, hatagan ka niya sa tanan nimong gitinguha, o palampuson ka niya sa tanan nimong laraw. Unsa din ang tinguha? Mangutana ko ning dapit dire. Unsa man din ang tinguha? Sayo kini tupagod ha. Wala gid mo na ba? Kanang dono ba? Kini dapitan. Unsa man ang tinguha? Buot ang kuno. Dito desire. Kamo po din tulo karo. Unsa man ang tinguha? Pangandoy. Buot ang kuno. Desire. Buot pasabot. Lain-lain nga wording, lain-lain nga sistema sa pagsulti, pero maorag yung tinguha. Ang atong tinguha, nga mahimuot na ito ang Diyos. Ang lakaw, kada adlaw ni mong buhaton, kinahanglan mahuna-huna ka, manimuha ka, na kining akong buhaton karon nahimuot na ito ang Ginoo. Hallelujah, amen ba? Mauban na yung tinguha, kay kasagaran man gud sa tinguha, nga atong huna-hunaon, butang, sakyanan, balay, kadato, dagang kwarta, puno ang pitaka, tinguha. Di ba? Pero kasagaran hinumdumi, ingon ang Bible nagsulti, nga lisod ang usang kadato, pagsulod dito sa kinaharian sa langit. Sa ato pa, kung magtinguha ka, aning kalibutan na, mudabihan imong kwarta, maglisod kag sulod sa langit. Lisod! Nga naman, una-una ka, asa man mo ibili? Mamatay ta. Ngayon na iban, mamatay, kanang kwarta, biyaan lang, mas malayo po na nain ng kwarta, eh. Amin na mga isa. Mas maayon, gasto dili. Mas maayon ang dili ko na magtikong kay mamatay. Yan, ini kamatay ni mo, huwag kay gibiling kwarta, di ba ka nang nga sakop ni mo ng kakikuta. Magsigit pa mo lang. Parang sabi, namatay niya mo, parang napal. Bisag lumon, naglison ng papalit ng lumon. Pahuwag ko, buhay kwarta. Di ba, dito na. Mas maayon mo itong mamatay kang inigtikap din mo nga, naapoy lumon. Napay puti kayo. Wapoy bulang na nung ano. Puti yung kasagaran ba? Pero dili na mo itikuhan na to. Dili na lumon itong paganduyong. Dili na siya ba? Ang desire na gusto nga mahitabo sa Ginoo, kana mahimuot siya sa imong laraw. Amen. Nakay purpose ba? Nakay purpose sa Ginoo para nimo. Nang ibuhi ka din para mahimuot siya nimo.
Tiglakaw ni mo. Ginoo, hindi ako buhaton karon. Like for example, last week mga kaisonan, kung sa itong gibuhat, naghatag-tag mga tabang, naghatag-tag mga regalo, naghatag-tag mga grocery, mga bukas, mga senior citizen, mga balo, basta mga dito ko suro kita mga kaisunan. Ang mga tao dito mga kaisunan, pagtawag nila, naipakatag dire. Imbes pulo ra na himong 15. Nga naman, basta hatag na gani ang mga tao, magkunang-unang. Pero buot pasabot, kana ka tinuha, kana ka desire, makalipay o makahatag o kasiguruhan na Diyos. Makalipay sa Diyos ba? Niya mo niya ang gusto mahitabo sa Kinoon. Itong mga tao, na kita naroon ng mga Kristo, ayaw lang pagtinguha o mga butangan ng kalibutan na. Kaya pagtinguha ng mga butangan ng kalibutan, kapuyon ka, magbilar ka, maghago ka, lison ka, ayaw na pusol pa. Ikaw si Sabes na namin siya, sama lang na nagugod ka. Ano, Solomon? Sama lang na nagugod ka o hangin. Nagsalong kang lubog. Oh, matod pagtatay ng taka. Antipara o wika. O kailangan. Buwak na pulo. Huwag na pulong niya. Saan makakita ni Mubika man? Wala niya. Pero pag nakakas Ginoo, hand-eye of process na nasa Diyos. Hallelujah! Ikaw sa i-grant niya ang desire sa imong kasing-kasing. Sabi ka kayo pag-inawon mo eh. Kung sa imong desire, Lord, gusto ko mahimuot ka sa kong kinabuhi. Ginoo, gusto na ko, Lord, nga dagang maluwas, dagang mga lagas. Ginoo, Pastor Studjin ba diyon? Nga nagwali ka doon sa radyo. Ganun gusto ito mong anak. Ang tumong ba anak para mahimo sa kilado? Dili. Mahimo sa politisya? Dili. Ang tumong nga magwali siya sa pulong sa Ginoo para dagang mga tao maluwas. Muli desire. Hallelujah. Napapagaling na iso. Muli desire. Tingnan nga. Ang tinguha ko na to, nagkanang imong silingan, makailan na sa Ginoo. Tinguha ko na to, nagkanang imong silingan, natagaan imong kasin. Tagaan imong sobrang pinunon. Mga tigulang din ha, imong tagaan ng mga pinaskuhan, diaper. Wala doon nga tinguha. Okay? Dua ka butang ng iyong buhaton din nga iyang ihatag-ihatag mo. Kung sa? Tinguha, dayon, imong laraw. Iyang buhaton. Masaya kayo yun, 2 Corinthians 9. Also, isa rin kami muna sa rin. 2 Corinthians 9:8. Lami kay paminawon mga kaisunan, nga mao ni ang mahitabo sa matag Kristohanon. Basta kay 2 Corinto 9:8. Diyos na iyong pagbubos ka ng grasya, nanak ka ninyo, Aron katagan. aron gatagan at katarawan ang tanan ninyong panginahanglan o makahatag ka mga madagayaon, alang sa tanang maayong buhat. Ang tinguha sa Ginoo, ang gusto mahitabo sa Ginoo, ang mao gini ang pinaka supremo nga purpose sa Dios para sa imong kinabuhi. Nganong nakakaroon, nang nangalagad ka sa Ginoo, hindi ka pasagdaan sa Ginoo, mao ni ang saad sa Dios. Ingon sa dinhi. 9:8 ingon sa dinhi. O ang Dios makahimo nawa. O ang Dios makahimo pagbobo sa tanang grasya kaninyo. Balik ko nimo. O ang Dios makahimo pagbobo sa tanang grasya nga kaninyo. Dayon na ako. Aron sa gisunte. Aron makahatag o mahatagan o kahatagan o katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan o katagbawan o tanan ninyong panginahanglan o makahatag kamo. Basahan ko tayo. Ug ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya nga naka ninyo aron pagdagan ug katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan o makahatag kamo nga madagayaon alang sa tanang maayong buhat. Amen. Salamat kayo sa Ginoo. Napulang sa Ginoo mga kaigsunan nga atong gitunan naghisgot din nga makaibalo ka, makakita ka sa plano o katuyuan ang purpose Ginoo mga kaigsunan, mahimo kang uswaton. Mahimo kang dato. Mahimo kang malipayon. Kaya kalipay mga kaigsunan usa na sa mga identity nga naa sa Kristohanon. Wala gyud Kristohanon mga kaigsunan nga magulanon. Tinuod ba? Tinuod ba na? Ug nakagaling Kristohanon nga dili malipayon, bot pasabot kana ka Kristohanon dili siya tinuod nga Kristohanon. Kaya ang tinuod nga kadato igsoon wala na sa kadagan sa kwarta. Ang tinuod nga kadato igsoon naas pagkamalipayon. Naas pagkakontento. Naas pagkakontento. Kanon kinabuhi sa Kristohanon, makontento ni siya.
makontento ni bisag kung sinaan niya. Makontento ni malipay. Sagag may butang malipay, ug kung butang samot malipay. Amo na kinabuhi Kristohanon. Na gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga taghaan kaniya. Nganuman, ano man ang panghatag ka katusupan? O sa ingon nini, o ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya nganha kaninyo aron kahatagan o katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan o makahatag kamo nga madagayaon alang sa tanan nga maayong buhat. Sa ato pa, kung naade kay maayo o daghan nga mga panalangin, makahatag ka o giila sa Dios nga kana maayong buhat. Na mga friend ni Sister Darling, na birthday, wala siya birthday. Yan yung panghatag. Muli maayong buhat. Di ba? Kita, basta mag-birthday ganitong uban, sa imong anak mag-birthday, mangutang. Mangutang kahit